Og Hello guys, so for today's video guys, another video na sad no, another vlog. So karon guys is manguha na sad ni og apali. So dugay-dugay naman jud namo nga wala na mo ni knockout among apali guys tungod atong pagbagyong Odette. So wa jud mi ko nahuna kay medyo busy gani ang mga person. So mao na guys nga karon dili na kay busy, so mao to nga naka-decide mi nga manguha mi og apali kay basin og dagko na turon kay dugay-dugay na gyud na mo wala na mo knockout ang apali. So ang kaniging agianan guys medyo lisod jud kay siya for dago no. Ug karon guys namo na siya guys nangout na day nami ana nya baka kung makakita mo sa among kuha guys for the maliit lang sa gidron guys no kay putol-putol mo gina siya guys ug mao din na siya ang kanang dahon sa apali guys iyang punuan. So ang puno na guys is daghag tunok mo nang mag-iingat na gid ang mga person. So karon guys mao din na siya ang kanang bunga sa ilawom guys. So mura pud din na siya og kamote guys kay naa sa yuta. Tanawa napika siya no kay ang suka-sumpay na is napas ilawom. So kana di siya guys, mura po na siya og kamote. Diba ana man po na sa yuta no, kauton masana nato. Yun ang kanang mga balanghoy na kauton sad, ug kanang ubi. So kanang apali ug ubi guys is pare-pareha ra na sila. Pero ang kanang ubi guys is mautan. Yun kaning apali guys is dili. Ang makakuha na gyud guys is ato ra gyud na siyang lungagon baron or tunuan. So narasan na ninyo guys kung inyo bang lungagon or tunuan. Lahi-lahi man gud tag mga unsay ganahan nato unsaon nato pag paagi pagluto ng mga inana guys ba. So pwede ra gyud tapon mananom ani guys kay motubo ra sad ba ni bisag unsa. Dili baya sa highway So mao na siya guys. So first time gyud ko nakakita guys dako jud kay siya tanawa ra gud guys oh. So bali ang usa ka punuan jud ana nga apali guys is daghan jud kag makuha. So anogon lang jud kayo ang uban guys kay dugay naman jud ang mga knockout. So naadyoy na lata. Ya ang uban ana guys kanang dagko na gini kistanan kanang guwang na kayo guys. So di na gyud na siya pwede makaon guys kay inikaon gini nimo guys ang kanang murag unod niya guys is mura na gani siya og kanang daghan na kay mura og kanang hait kayo kanon guys ba. So mao nang ang mga dagko guys nindot unta kaayo amon lang nang gipambalik og tanom kay puro para pohon ibalik na mo na sa mga bungang daghan. So mao din ang kinadak-an guys niya. Ug karon guys so napamalaing gi kaut si mama ana guys bali usar gyud niya kapunuan guys pero ang usa ka bunga guys is daghan jud kayo niya mao na siya tanan nay gagmay ang uban pero mas nindot lang ingon ato guys kay labo man pud siya kanon guys dili hunit ba niya dili sad hait. So mao na guys si mama galibog kung iya bang putlon or di guys niya mao din na din among kuha guys sa usa ka puno so nagpuno na og karon guys niuli na day mi ana. So bali dali ra gyud kayo or thank you for watching, bye bye.